Okay, nang atong ipahibalo mga kapaglaom, na usa sa mga lay minister nga na Adventista, ang pangalan niya si Eugene Figurasyon na taga Surigao o asa sa Surigao? Kapalayan niya. Usa sa mga lay minister o atong pangutanon kung sa hinungdan sa iyang pagka-Adventista. Ngano nga Adventista siya nga nagdala man siya og simbahang Katoliko. So, time mga kaigsunan nga ngano na Adventista ko tungod kay akong nakita nga di sa ako panglagal sa Katoliko, so kuhi gyud sa kanang kamatuoran nga akong nahibal-an diya sa 70 Adventist. Unsa tuig ka na Adventista, sir? 2014. 2014 sa unsa nga okasyon? Doon na gihimo nga rally or wali sa women's ministry niadtong 2014. 2014. Dito sa amuang barangay sa Kapalayan. Oo. Usa ni siya ka proyekto sa mga women's. Oo. Unya giimbitar ko actually doon na wali sa among purok. Oo. Dayon na imbitar ko kanang may right gyud siyang wing nga moadto ko nga wa man ko imbitara nga niadto lang ko siya unya dunay usa ka Adventist nga giila-ila ko dayon ginbitar ko nga kung pwede sir apil ka sa among gihimo nga crusade maminaw lang ka. Sa dihang ako siyang girespetuan, so naminaw ko mga kaigsunan dayon sa akong pagpaminaw lahi ang akong nabati kaysa nabati nako kaniadto sa akong pagkakatoliko sa diyan nagliminister ko na siya ako kabalo ug unsa ni nga mga tawanan nga klase nga relihiyon nga akong naapilan nga katong invite sa ako natingala ko kay dili man ako sila mga duol di na ako siya makaila dayon sa ngadto nangutanan sila nako ug unsay akong relihiyon ingon ko nga ako'y pangulo diri kari nga lugar nga inyong giwalihan kini nga lugar ako'y pangulo dihan dunay nga ko simbahan nga gihandulan nga ako'y pangulo diha. Dayon nangutana katong usa ka limampod nga taga season. Oo. Ingon siya nga pwede ba dir nga amo kang imbitaron dayon giganahang yun ko igsuon sa ilang nga wali about sa topic sa kinabuhi ni Hope. Mao tong iyang topics nga ang iyang mga kabtangan igsuon ug ang iyang mga mahal sa kinabuhi nangawala do nga time sa panahon ni dunay pagsulay apan 2 times igsuon nga gibalik sa Ginoo ang iyang mga ingon niya nga mga propiedad o ana siya dayon igsuon sa ngadto doon sila topic nga Sabat. Oo. O katong nga time wala ko ana kadungog kay sa among pagka Katoliko ang Sabat wala gyud namo na may siguti. Oo. May tungod sa lang papahulay. Kay what tuig nga Domingo man gyud among nandan. Abi nyo mga igsuon sa diha nga na topic to nga topiko diha sa Exodo 20 sa Genesis diha ko nangutana sa akong galingon pastilan si naulaw gani ko sa akong galingon mga igsunan kay how long 7 years ko nangalakad sa Katoliko adlaw ipapahulay wala gyud na ako na siya mabati sa akong kinabuhi. Dayon naulaw gani ko igsuon kay ingon ang liman sa ko nga posible naman brother Eugene nga sa pito nimo ka tuig nga nangulo ka adlaw sa Sabado wala gyud na ginatudlo si wala brad mabitaw na tingala ko kung unsa nang adlaw papahulay inyong ginatudlo karon nga ingon mga Adventist nga adlaw sa Ginoo di ay Sabado nga adlaw. So sa lagtod nga istorya igsuon gila kong gi-studyhan gayod. Oo. Yon, nipandig sila sa among balay, kung man ang wala dito, nipandig sila sa among balay, gi-studyhan ko to sa mga 5 nga taga-season. Dayon, walay langan igsuon, kung lang na pangutana, gani nakahilak ko itong adlaw, kay ngano,
Mao ganito ingon ako nga sa tiwog na kinabuhi karon pa kuno makadungog nga mga mensahe nga nabo sa akong galingon nga nalipay gyud ko nga ang adlaw papauloy sa Ginoo ang nandunggan sa mga tao nga swerte nga abot itong lugar nga adlaw papahulay iya gyud sa Ginoo. Oo. Kumato nga tayo maigsuon nga ingon ang akong amigo nga mga liman nga taga Siso na asahin dito nga Brad, kung sa may imong plano, kung nakabalo naman ka sa kamatuoran, kay mo namang nabasa, gani naingon ko nimo nga og dunay mabasa nga adlaw papauloy sa Ginoo mo magpabautismo ka. Karon nagpamatuod mi nga adlaw papauloy sa Ginoo Sabado man gayod. Oo. So walay langan makikisunan, nagpabautismo gyud ko. Now, sa mga reactions pare sa panahon nga nahibalaan ka, sir? So katong panahon na nga pagkaman ang bautismo, pagka Domingo ato mura og namingaw gamay ang kapalayan kay dunay mga feedback ang ano man kuno nag-Adventist ko nga pangulo man ko sa Katoliko. Oo. Unsa may kunoy katarungan ang ano ng Adventist ko. Gingnan nako sila nga diri na ako nakaplagan ang sakto nga kamatuoran sa Seventh Adventist. Siya mo to nga wala sila daghan pangutana pud naw kay nasayod man sila siguro nga iya man tagkaluwasan. Oo. Ingon ko nga barugan ako nang ako pagtuo karon kay naa ko sa sakto nga pagtuo. Ana siya. Dayon man ato ila kong gidala-dala sa mga liman ug asa to dayon gihimo ko nila og kanang prospector sa among sa mga lugar unya ang among pamilya sa akong asawa, na-Adventist na po ng tibok ng pamilya, hasta ang among uban nga mga kasilinganan o ako mga kahigalaan. So na-Adventist na gud siya mga iksunan. Dayon, dayon kay na-Adventist na, naghanangan mo yung sa among lugar, doon na may simbahan karon na naghihimo sa mo nga unit sa Surigao District, nga hantod karon nagabarog, isip mga Adventista, mga bunga, sa mga paghago, sa mga kaigsuonan, sa mga Adventist nga kami maoy nagbarog diha karon. Bot pasabot nga nanay simbahan karon sa Seventh Adventist sa inyo. Naa brad. Na unsa may mong unsa may mong katungdanan sa Seventh Adventist dihang lugar? Isip Seventh Adventist nga lugar, ako usa ko diha ka leader sa wala pa ko ma-ordain pagka-elder. Ako igadala karon hanton nga nahimo kog elder. Gani nahimo ko nila karon og unit president sa among nga unit. Dayon karon nahimo na pud ko nila og power civic president. Ibali doon na nay ingon lang nako nga doon na nay medyo sa akong pag-Adventista doon ako dugang nga mga kahibalo nga di nagtubo igsuon ang akong mga pagpangalaga diha sa Ginoo isip Adventista. Okay, sa ato pa nagpasabot nga na nasabtan nimo ang kinatibuk ang kamaturan diri sa Seventh Adventist. Nasabtan, I'm sure nasabtan ang kontanan kay naa katong mga pagkaon, may tungod sa kanang kinabuhi nga kanang mahugaw, unya kanang mga bisyo sa kinabuhi. Naman di tanan mabasa man di sa Biblia igsuon mao na nga nasabtang yun ako ang tanan. Wala ko magpabautismo usa hangtod nga wala na ako masabti ang tanan. Una siya nga 100% nga ang Seventh Adventist mao gyud tinuod nga iglesia. Karon na mga uban mga pangutana, unsa may kalainan sa imong gibati karon sa Adventista na ka o sa wala pa ka Adventista? Lipay. So nalipay kog dako nga sa akong tan-aw og mamatinud-an lang ko karon sa isip mga pag-Adventist nga dunay saad sa Ginoo nagbalik sa Ginoo kuhaw na iyang mga pinili. Ya karon nang sa una unsa may imong mga bisyo sa una sa Katoliko pa ka? Sigarilyo, inom, sugal, unya doon na pa yung mga lain nga mga style nga dili uyon kauboton sa Ginoo. But pasabot sa pag-Adventista nimo gibiyaan yun imong mga bisyo. Gibiyang yun brother Jir kay ngano diha sa paglubong sa tubig kanang pagbautismo daang mga butang
gilubong na gato niya bag-o na tang butang karon. Mo to nasabtang ginago diha ang tanan nimong kahugawan sa kalibutan sa daang ka pang kinabuhi nalubong na dito sa tubig. But pasabot niya sa diya nga na lubong na ang imong daang pagkatao, bag-o ka na diya sa Ginoo. Yes. Gibiyaan na nimo ang tanan nimong bisyo. O Gibiyaan na, labi na ng Domingo. Unsa may pagsabot nimo sa adlang Domingo? So, ang Domingo kani adto sa diha pa ko sa akong nasabtan mao na gyud na siya ang akong nahibaw-an Oo. nga Domingo gyud ang isisimba sa Ginoo. Karon do na may lagi mga lain nga mga religion sama sa Seventh Adventist nga do na sila mga quotation nga ang Domingo di ay gihimo na siya dili ingon ng kalagdaan sa Ginoo kundi hinimo lamang na siya sa tao. Tao. Ay, no, na dunay tawo nga sa Daniel City nga dunay mutindog nga muusab sa mga kapanahonan. Mo to nasabtan ang igsuon sa katong kog basa tinuod jud ay diha sa ilang ginatudlo sa Seventh Adventist nga dunay tawo nga mutindog ug muusab sa panahon ug sa panahon. Okay, salamat sir nya. Unsa may imong ikatambag sa mga sama nimo kaniadto nga mga Katoliko? Sa akong mga kabraderan, mga relatives sa mga Katoliko, sa uban akong mga pangulo, mga igsunan, tukiagyud ninyo ang kasulatan, pagbasa gyud mo sa Biblia nga sakto nga pagbasa, ayaw gyud mo og kanang sugot-sugot lamang sa gitudlo sa inyong gituuhan. Kinahanglan gyud mga kaigsunan nga ikaw gyud mismo ang magbasa sa mga kasulatan. Kung pwede manggaling igsoon, imbitara ko ninyo kay ako magatudlo usab kaninyo mga kaigsunan. Okay nang mga kapaglaom mo si Eugene usa na sa mga elder usa na sa mga pangulo labi na sa uban nga mga iglesia no mga kaiglesiyahan mga simbahan nga siya na usa ka president no fellowship president Unit po sila. unit unit fellowship usa sa mga presidente o elder. Nya nabalaan na to mga kapaglaom nga diya natuki nga ang kamatuoran di ay nahibalaan niya sa Seventh Adventist. Murag sulagma lang tong pagkaduol niya tungod kay wala may ingon nga purpose nga niadto siya, gidapit lang siya. Unya sa diyang gidapit, wala na po siya yung una-una. Hantod niya, nakuha ganyan detalye nga lahi ra gyud ay kini nga klase nga relihiyon, di ba? Okay, tinuod na siya. Unya kani sa una ng mga bisyo niya, grabe mga bisyo niya, inom, sugal. Nya murag wala naman na sa inyo no, sa Katoliko pa ta, Katolikom sa kusauna. Mga hubog ta, simbo, okay ra gyud. Barang sa simbahan. Barag-barag unya kung magmisa ta o maghatag-tag mensahe Bible study sa Katoliko pa ta, kuman pwede na ita mag-inom. Pwede. Pwede no? Mo na nga tama gyud ang gisulti ni Eugene nga magpalain ka mo, magpalahi, magbag-os kinabuhi, dawaton sa Kristo. Kay dili man gud ta magbase karon mga kapaglaom nga basihan nimo ang imong relihiyon, ang basihan nato ang gitudlo sa Biblia. Ang gitudlo sa Biblia, na diya makita nimong hustong relihiyon. Dili kay ang relihiyon imong pangitaon, aya ka mangita sa husto. Malimbungan ta na. Kinahanglan makita nato ang husto na sa Biblia, pangitaon nato og asa to sa relihiyon kining mga gitudlo sa Biblia nga tukma gayud, di ba? Okay pa. Salamat kayo og kinis kapaglaom dire og kapaglaom Eugene. Moingon kami nga wala kitay mahimo sa pagpakigbatok sa kamaturan kundi pagdapig sa kamaturan. Thank you very much. Mayong buntag udto gabi kanatong tanan. Thank you kay Brad. Makita na to sa YouTube kay gusto na ko ibutan na sa YouTube para makita po sa mga Katoliko nga ay nga na din pagkakabing. Thank you Brad ha. Salamat kayo. Ingnan na lang silang yan din nga. Basit na. Maapas.